mo'y tubig. Unsa man palit na sa kawang kay kwarta? Ah! Usay pagtuon yun ako, porday! Be, putang nga sa dala, be! Wa na magimusukol ako pa utang, eh. Na, mato Manila. Mga apply nga to. May dito kay, na, may pangwarta. Gusto mo diha? Wa lagi lingnaw lagi sige may panakop aring langaw diri. Manayo ko. Tiniging gutuma. Manayo ko. Asa man? Adi ni kayaw kayo eh. Ugta, Asa man? manarbaho ka mo mamilingaw. Wa oy. Asa man kanang Ako, uban ko! unsa man ang usa mo ra man na iring nga nakasungkap? Nainag na, oh. Mao man ninindot. Paita. Uban lang ko. Asa man nagtrabaho kit? Kaya na ako makatrabaho eh. Nindot siya, nindot. Unsa man? Libre tanan. Libre ka na. Libre! Ada murag maayo na da. Masa man sa doon yung sikuha diha na. Kuan, Sano? langaw. Langaw. Wagta, ato na ta. Tana. Asa man ta? Manila. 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 Bastos man na. Di na maoy, Manila ka nang. Manila ba ka nang capital city of the Philippines? Aw. Manila! Ano din na? WECB, Manila! Manila. Lamag di na tumao. Sa dito? Manila. Manila. Ama, lagi na. Wagta. Sige, Ya, sa tag Manila. Ano ta? Pero ingani sa mga pre. Oh, unsa man? Lisod ra ba mo ato ta sa Manila di ta ka mo Tagalog. Ang atong buhaton. Practice ta, practice. Di Unsa man? kanang Unsa man? magbuwag-buwag ta. Magbuwag-buwag. Unya kanang mangita ta dito unsay makita unsay Tagalog nga atong mahibaw-an. Sige. Moy atong itubag ikabot sa Manila. Lasang, matungkol lasang. Oh, Ikaw? Ato na abuhan, nay. Abuhan, Murag imong na lao. katungkab. Ako ato kus Korea kay Upa. upa Upa. nga manok. Nga manok. Sige, Ngang upa. buwag na to. Ako kuso. Kana buwag-buwag ta. Kana buwag-buwag ta. Sir, ano sir? Sige sir. Kita ko Tagalog ka Diyan. Tagalog ko Tagalog. Kami pong tatlo sir. Yes! Nakoy Tagalog. Kami pong tatlo. Karon, yun ako. Ato na ko. Karon. Agton lang ko ani Silo eh. Kay may naka maugi kong Tagalog. Kumusta ka na? Ito, okay lang. Mabuti, okay ka lang. Bakit mo ba ninakaw ang puso ko? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもど Dahil walang pera. Wow, dahil walang pera. Ano sir? Sige sir. Mas mabuti pa sir. Aw, mas mabuti. Jesus, kaya nina. Ay, excited ko siya ko ang kami pong tatlo. Kami pong tatlo. Hay naman ni sila. Hay naman ni sila kay excited na kay ko. Bay, Bay, oh, mas mabuti. mao na yung nakitaan. Oo. Ako agay kami pong tatlo. Kami Dahil pong walang pera. Hala! Dahil walang pera. Mo na mo. Dahil walang pera. Dahil walang pera ako, kami pong tatlo. Ako mas mabuti. Ato tang Manila. Ato ta? Tara. Tana tana. Sige, sige. Sige. Kami pong tatlo. Mas mabuti. Mas mabuti. Mas Kami pong tatlo. Mas mabuti. Dahil walang pera. Mas mabuti. Pong tatlo. la, unsa na bay? Sana. Ano na? Ala. Bati. Lani bati mo. Lo, luya ni uy. Mo bitaw. Tagalog ni siya. Tagalog guro na. Tagalog yun. Tagalog na ngayon.
Sus, luya. Basta maghiwi-hiwi ang baba, Tagalog na. Tagalog. Masagot tayo itong mga Hiwi Tagalog. na lang sa kanya. Tagalog ka. Mas mabuti. Kami pong proslo. Dahil walang pera. Mas mabuti. Tarungan na yung baba. Tarungan. Di bali. Ano yan? Sinong pumatay nito? Dahil walang pera! Just leave it. Bahala ito. Sinong pumatay nito? Kami pong tatlo. Ha, ganon. Kayo pala ang tatlo. Oo, kaming tatlo. Bakit niyo ba pinatay? Akong bahala. Hindi, ikaw. Oh, Sir, ano, Aw. ano? ikaw na lang di, oy. Ikaw ang kay Clara. Klaro niya ay. Nindot atong Unsa man. Hadlok mong kuha na. dahil walang pera, sir. Dahil walang pera. Sakto, sir? Sakto? Okay lang. Kurik? Ano nila ta makita na ito pagkamaayos sa pagkatagalog. Bakit mo Tagalog? Dahil walang pera. Dahil walang pera. Kami pong tatlo. Tara, sa presenter na tayo mag-usap. Aw, mas mabuti. Sana na yan. Sakto. Sana na yan. Sana na yan. Ha? Mano manig na? Manig na? Nano man ni sir? Tara na. Unsa man di ay ni sir. Nito bagsak turo mo to. Pinatay nyo yan. Tara na, sa presinto naman tayo mag-usap. Kami nga tatlo. Oh, Mas mabuti. lagi. Ay, sa iyo pala yun. Oo nga. Tara na. Tayo nga tatlo. Tara na. Nano mani? Nano man Nani ni? di ay ni basta sakto ang Ritubag Aris Manila. oh, mas mabuti. Mas mabuti. Dahil walang pera. Kami pong tatlo. Walang pera. Kami pong Ingay nyo. O, dito na. Ako kingon kami tatlo. Dahil Oo walang nga. pera. Oo nga. Kaya nga pag-usapan natin dito. Oo nga, unsa naman eh. Usap na sa. Ganyan pa na sila siging usap. Sakit na kaya kung bag ang siging usap. Lagi mabugkam. Oh. Ngayon, tatanungin ko kayo. Unsa Saan kayo galing? Saan? Gamitan o galing. Pwede din na. Unsa man na pagkuna. Saan gamito? Mo galing. Ano ba naman to? Paano ba tayo magkakaintindihan dito? Bato ko no. Bato. Wah. Lisura ning Manila, oy. Piya ni nilay. Sakto man ta atong istorya kaniya. Ano pinaghahawakan niyo para hindi ko kayo makulong? Hawak. Akong hawak, ma'am, kay 25 Miss Universe Philippines. Ako. 36 Miss Universe USA. Ako 61 Litson Billy. Sige, pagkawalan nyo na yan. Hindi tayo magkakaintindihan dito. Lumakad na kayo. Sige, alis! Mulakat mi sa kayo. Sir, mulakat mi sa kayo, sir. Wala kayo. Wala tayo. What's up, guys? Salamat din sa pag-view sa among mga videos, no. So, sa among number 1 fan diha sa Adlaw, no, si Andrew Baron. Shout out diha nimo og salamat sa pag-view sa among mga videos. Merry Christmas and Happy New Year! Wawa may uyab. Sana! Ngayong basa man eh. So guys, maglain na lang kung ako ka na ako ragi usa ka na. Oh.